Kini ang Atraka Balita 943. Kalimod nga ang kadalanan sa Segundo Distrito Ubos sa pagdumala ni Second District Representative Congressman Manuel Chiquiting Segarbarria. Aduna pay mga gahinanan o mga programa sa kadalanan o adunay gigahinan o gapundo para sa road concreting. Matod pa ni Congressman Segarbarria nga sa iyang ikaduhang termino, hurot-hurot na ang kadalanan ilabi na sa mga kabukiran nga patsada. Ini nga gitawag og farm to market road. Ang katawhan nga maglugsong sa ilahang mga utanon. Ang dili na kini maglisod tungod kay maayo na ang dalan. Dugang pa ni Congressman Segarbarria na iyang sa iyang ikatulo o katapusan nga termino sunod na tuig kung palaran siya nga mabalik sa pwesto isip kongresista sa Segundo Distrito ng probinsya sa Negros Oriental. Iyang gipanglantawan o gatubong nga kung proyekto ang hisgutan sa niini ang paghatag og maayong kadalanan ilabi na sa kabukiran. Sa isay usab niya nga gusto niya nga dili pa mahuman ang iyang termino isip congressman mahurot na niya o dapat ang mga proyekto ilabi na kining mga kadalanan nga mo importante sa katawhan. Wala man ang kadalanan, kulang pa kayo, no? I mean, ay mong ako mong vision nga mo ato kagdalaman ka lang limpyo jud. Tinuod karon ka konkreting man ta, di ba? Pero matay mo ra magitawag ka na komedya lang gusto tawag sulti nga ang gahimos mga kadalanan mo ra mga kaning mga sana kastagan gani marine engineer. Oh, di ba? Dili man jud kay ngano man ang karaan gitaparan o bago karaan susus ko magabura mura magsagon pero ma-asphalt overlay na to na tanan which imong base concrete na that road is gonna last easily 50 years. Kung may buwat sa banason. Pero meron simento. Kung mag-simento, asphalt overlay. Lami pa kay ride, lami pa kay traction, no? And it can last maybe even up to 75 years, 50 to 75 years. Imo simento, naigamay sipis, wala na. Di magdugay. Sa mo dili maayo ang mixture sa simento, hupak na yun. Kung man ang diferensya, let's follow people who are who's been there for so long and knows what to do. It correctly, then we'll follow them. Kaya lagi, simento, asphalt overlay. That will be the best. Sa iro isituit ko nga di. Kini ang Atraka Balita 943. Si re-electionist Second District Representative Congressman Manuel Chiquiting Segarbarria ang nahinabi kinis mga lokal nga tigbalita. Nakip na ang Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ng tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.